Sa sunod, kung adunay mo tawag ni Siding, ayaw tagdahak ng laki ha. Oh, sir. Lalaki, ma'am. Nangita ni mo. Pero wa siya magpaila. Unya, si papa ni mo, may bano sa telepono. Nasuko. Kaya wa mong tingog. Papangutana kung kinsa siya. Ipasing kumil na. Kay musugot ko. Ikaw, kay banam kang tisi. Ay lang pangayagbahin. Sabot ka? Di ra ba siya tugutan nga magawas? Bisag din nilang sa gate. Di lagi. Gibilanggo mo guna siya, sir. Sige, bilang ko. Si Inday Siding, gibilanggo sa kwarto. Ug walay gitugutan nga makigsulti gawas na mo. Unsa man? Tugutan lang tan mo siyang musimba. Bisan taga Domingo lang. Mo na igihangyo niya? Oh, sir. Pero kung di ka musugot, ihangyo lang siya. Napabuhatan ko ng gamayng altar dito sa silong. Oo. Tugutan ko siya na makasimba siya matag Domingo. Apan dili siya magdugay. Kamu may mukuyog niya. Apan kinahanglan nga bantayan niyo siya, madili siya magigsulti ni bisan kinsa. Bisan sa iyang mga higala o sa iyang makaila lamang. Oh, sir. Amo na makunan. Sugod ka ng Domingo, kuyog ka o sinis. Pero, di kuman sa misa, pamaulit din mo. Nakasabot ka? Oh, sir. Day. Kung ikay dunay anak babae, unsa may mayong ipangan ni bunyag? Rosita. O Ira. Rosalinda. Iraan na. Carmen. Nanan to nagmargarita siyo. Ay, kakontrabida ba ng ngana? Kuno ang nindot? Annabelle. Ay. Nga ano katista? Huwag kalaki na. Arcadia. Arkadia gud. Ngaan mo na sa mong kudkuran? Ay, Tinay. Magpili nilang taan ni Tinay. Ay, daghan ay. Kaya ni... Oy, Jane! Doon na naman tayo 36,000 kung makita pang inahan. Tinuod ba ka to yung isulti, no? Mga tag 3,000 ang adlaw. Wala sa tinuod. Oh, kasig milyonarya itong bihana. Ano ka? Anong gipilin ka ng bataan na to? Ay, di pa takatubaga na eh. Ato lang ng alimahan og maayo. Di lang una ta magunahon na kung pili masapi na to niya. Isipo na to nga kita'y amahan na ng bata. Kita'y mga mahal. Kita gyud.
Unya, panalitag na mangutana kung kinsa inahan na bata. Simple, simple. Atong ingnon, kita banuglain. Oh, Anong gitaban ng lain? ingnon na to. Ngawa makauyon. Kay mga bati ang tagnaong. Ikaw bati kag naong, pero ako gwapo ko. Inamaw mo ng imo eh. Ay, medyo kita batik naong. Oh, Yang! Oh! Yang! Karong Domingo na ito pabunyagan ng bata. Ari sa tata diri sa istorya ko. Favorite view. Oh! Unya, unsa may atong buhaton, ana? Mag-amutay man kunuta sa baryanan sa simbahan. Yara ako. Na, ako na ha. Unya, nakakita na to silang ingan sa bata. Na, tuay, daghan kayo og listas Martin didto ay pero wa pa ginapilian. Ay da, mana mangita pa man tao eh. Nga mangita na lang ta ato sa almanaki. Almanaki ba oy? Nga gusto ni Martin kana mang ngan sa artista sa Amerika. Anong ngan man dyan sa artista sa Amerika? Kung ako'y pabuton, simple lang. Isidra. Simple ra na. Tempa ha. Doon ako'y nahunahunaan yang. Mas maayo tingali ni. Unsa may imo? Manulunda. Kalain gud ana. Manulunda. Kung sa English pa na, angel. Oh, sige. Kana na lang, Angel. O, Anghela. Mas nindot pa. Ano? Anghela. Anghela, nindot to. Sige, kana na lang. Sindot nga. Mas maayo pa, kita may mamugos para mo taho
Day! Day! Naulit to ni mong bunyagan? Oh, ako nag-iuli. Aw, Day, ari sa ko kadiyot, Day? Oh, kadit lang. Kuan ba? Kung naagay mangutana nimo, kung kinsa ng bata, ina na. Ikay na? Ay, oo, uy. Ako ganyan nun ako inahan. Ano, yun? Kuan ka ng... Ako ba? Libo ko ninyong duha ni Lucio. Noon sa? Na mo ang apelido nga Lukmar. Ha? Kisa may Lukmar ninyong duha. Sultian ti kaday ka ng Lukmar. Lukmar ang hila. Gikuha na namo sa pangan nga Lucio ug Martin. Mao na Lukmar. Ari sa pay. ganin. Alay mo na to. Lukmar. Muling. Hoy. At tatas amo, kay gusto ko magkasulti ta. Di na kinahanglan. Malata magusay ana. Wa na kapuslan lang magstorya pa tag-usab. Doon na kapag kasuko na ko. Ang kasuko di malanay. Pero pwedeng pugnan. Para di ta magkadumot. Labi na kay gusto kong taka. Mga bitaw nga gusto ko makikistorya mo. Kaya may sakyanan. Uban ako sa amo. Lakaw nito gimo eh. Labot ito na ako direct. Unsa maka? Suko pag ka na ako. Ikaw ba? Dingda ka nga kung kalagotin mo ako nang ipugngan. Ay lang ko ilabti. Bisag kung sa pa kong buhaton dere. Okay labot. Pagbuotin ako. Sabot ka? Unsa? Sige lang gihapon kaniya. Okay labot. Bisag kung sa pa kong buhaton dere. Okay memo. Sabot ka? Ayo! Day! Des! Oy! Ayo! O, Tia! Nalagi ka? Oh, kalit lang ha. Si Lucio ba? Nisugot na siya nga bayaran ang bata. Pero di lang 2,000. Uy! Oh! Pila man di ay! Nga mo pauli pa in taon ko sa among probinsya sa Leyte at ko pa ko mga ibusmil sa akong ginikanan. Huwag mo tayo klaro ka ta. Ang sabot na mo ni Lucio, 5,000 lang. Dako ang taon anang 5,000. Asa man ni taon may mangita ng 5,000? Oy, naglisom kay kog 2,000, 5,000 na hinuon. Basta maon ang mo sabot ni Lucio. Pero ina si Martin ha, nga dili siya papangayon og bahin anang 5,000. Na, asa man taon ko anang 5,000. Uy, wa pa manggani ko kasigurog tagaan ba kog 2,000 ni Papa? Dis, samsag ka, uy. Prato sin anang 2,000. Uy, tao biya na. May pambaboy, kay 3,000 pa. Kita sa danang 5,000. Uy, dako ra man yung kay na.
Tus mira kaya ako maabot yang. Maglisod pag ani ko anak, mangita pa ko, manghangi pa ko sa akong amahan anak. Di pa siguradong tagaan ba ko. Yang. 2,000 lang yang ha, hangyo lang ko yang. Unya, akong sa pakigsabutan si Martin, di na lang siya mangayubahin. Basta 2,000 lang yun. 2,000 lagi, day. 2,000 lang yun yang. Ito sa doon na, day. Bato mo sa doon na. Sige, yan. Lakaw. Ato as Lucio ha. Pagsabot mo balik. Pakigsabot di siya. Nga 2,000 ra gyud. Kay ako sang pakigsultihan sa Martin nga. Dili na siya mga bahin. Basta 2,000 ra gyud. Ha? Sige na. Sige yun. Sabot-sabotan ang gunin nato kun. Ano ka? Basta, kuyawan ako, Berta, ha? Ano man? Pag-abray na ako sa gift kay mo, was man si Sir. Diyak mo, Berta, mo sigdili nga rin. Ah, si Manuling? Oo ka na. Unya, magawas na Sir. Darit pag isa das magi sa auto. May gana kay diretso si Sir o padagan, wa na niya tagda. Wa, tingali. Bakit si Sir ni Manuling? Ito siguro, eh. Wala to sa kailangan ng Manuling. Unya, lain na para siya niya. Ano na tayo? Bigyan mo ko sa niya. Puno ng 3,000? Haron masingko? Ay, wa lagi in town lagi siya laing kwarta. Muhangyo, manggani unta sa siyang ginikanan ko, musugot ba? Sa Janis Martin ay. Mga sagbahin. Tagsakli, burami. Ingon si Tise, iyang hangyoon si Martin nga dili na lang mangayo og bahin. Anang 2,000. Di sugot si Bay Martin, anay. Ngita mi siya tunga. Ay, kung pila ko na'y masapi ng bataa, amo mong gikunong tungaon. Aw, kung mao na, pangita na lang muglaing bayad ang bataa. Dako-dako patingali nag halin. Si Martin ay. Ay, masakyanan. Ay, to dito ay, di katangas. Ha? Anyara. Dito man kuno si tuyang sa amo. Og nihangyo ni Tisi nga ipasingkumil ang bayad sa bata. Dito bitaw. Ihangyo. Ya, 2,000 ramang gyud kuno'y kwarta. Ah, kung makadesidir ta sa pagbaligya sa bata. Mangita taglaing pumapalit. Sama mayo. Kay di magyo masugot si Tisi. Kay pili biyan na sila dato kuno sila ilaha. Ato, tasakyanan magsabot na. At